Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Achilles. Nausap ako isura di asa sa amin. Murag dili ko makatuin eh. Dili. Akong tingog. Lahi na. Tingog na sa ko ulit ako. Suway kong sang pitang higalan ni Lolo. Si Cobra. Tawagon ko siya. Rabok! Rabok! Niya ka! Ulit tawag ako, Rabok! Unsa? Muban ka na ko? Imong biyaan ng lasang? Kung mao ka na, ikalipay ko. Kung muban ka na ko, Rabok. Kaniyot lang ha? Ang ako itsura. Mauning itsura ni Lulu sa bata pa siya. Mauning siya. Mauning itsura ha. Niya na ko karon ang kaniyang pamayon ni Lulu. Rabok, nagkakita ka na ako. Si Lulu amboy ko. Sa ulit ako pa siya. Niya sa retrato. Kaniyot ha? Niya sa bag. Niya tanawa. Di ba? Pero hubo lang ko. Wa po kayo bisti nga para pang ulit tao. Busa, mubiya ko din sila sang Rabok. Mubiya ko nga usa ka bata. Gusto, nag-ingon si Lolo. Isingkit mo ang imong panganga, Achilles, kung gusto kang mahibalik sa pagkabata. Gusto. Achilles! Ana, si Achilles na ko, Rabok. Tara, muban ka na ko. So, dili sa kong bag. Dali, tipon din ning gisudlan ako sa cellphone. Kana. Naimutan ka na. Ikabinay ko kinimbag sa kong abaga. Og, malakaw na ta. Dool dire! Og ihatag na ako ka naggibit-bit mong pong-pong sa mga yawi! Dili ko maduli mo, alpag tunon na mga yawi. Kung dili ka musulti na ako sa tinuod, kung saan ko ninyo. Abi ko mag-bright kang pagkabata. Maong gisagop kanila ni Madam Doria. Nga nang huwag ka man makasabot, ha? Giingnan ta ka, nga ipaatiman kuno ka aron maandam ka na sa pagbalik mo og eskwela. Ikaw ang bugo, Ma'am Claudia. Oh, ayaw kong ina-ana, ha? Masawag naman ka sa pagsulti. Ambi ng pong-pong sa mga yawi. Kay kung dili mo ihatag nako, mapokus ko sa pagpatay ka nimo. Suway, Hoy! Balik! Hoy! Dili ka makadali-dali pagkawasa. Tungod kay malangay ka sa pagpili sa mga yawi nga naa nimo. Kung hain ang muhaom ni Ana. Tawagon ko si Madam Doria. Magpatabang ko. Diin ka ba, Divino? Ano ba, Doria? Ganihan akong nangita nimo. Dili makontak ang imong cellphone. Diin ka ba naglob-lob, ha? Naglobat ko. O gusto pa, nakig-meeting ko sa mga farg na nga client na. Nga ano ba? Unsa ba'y problema? Mangadto ta karon dayon sa bagong building. Kay nagpabadlong si Jerry. Sige. Tanaw tag makadali-dali kabag pangita sa yawi. Nga muhaom da sa pultahan nga gusto mong lutsan. Maabtan ta ka ug maigo ka ining gidako nga tigo. diya ka na kutog, Ma'am Claudia. Ay! Oh! Buwisit ka!
Imong gihuwad ang mga varnish din sa saog. Kinsay blind na itong duhalon, ma'am. Claudia, be. Uy, naabli mo ka ng pultahan? Bye! Animal! Animal! Asa ko ini paingon. Paghabog sa paril. Dili ka makagawas, pinhead! Dili mahimo. Manto ko itong dapita. Wa kay katakuan! Hala. May mga armadong mga tao. Nagtiyon sila na ako sa ilang mga armas. Wala ko'y kapaingnan ini. Patay na ko. Nya, sa merkado sa lungsod Rabok. Gamitin ako ang kwarta nga, gihatag ni Lolo Amboy na ako. Magpalit kong karsunis o pulo para sa ulitaw. Aron ulitaw ko nga musakay sa bus, paingon sa syudad. Kaya kung ingon ini nga bata ko, tingalig di ko pasakyan sa konduktor. Nana, mamili ko mga bisti para pang ulitaw. Buhi ko, ay kong kapusa. Buhi ko. Nangita ka gyud sa imong sakit sa lawas, ha, Jerry? Ikaw bata ka. Ihago mo lang yun ang imong kaugalingon. Ganong ginguman ko ninyo ini, Madam Doria. Sabi na kong tinuod mong buutan si Sir Divino. Mga salbahis manday mo. O sa to? Usbaray! Mga salbahis mo. Nagpakaroon na nun mong mga matinabangon. Pero, mga dautan day mo. Agay. Wingig na rong tagway mong bata ka. Divino, ayaw na ka nagagua pa ang imong kusog? Noon sa ka pa. Dili na bitaw ni magdugay? Kaya inyo kong patyon. Sige, pati ako. Kaya di mo mabuking sa among prinsipal. Kaya ano, nagduo kang makasumbong ka pa? Huh? Dili na mo magkita ni Miss Claros, Jeric. Kana, kunin nyo kung mapatay. Ang batang libod suroy, murag na kong tao kon manulti. Tiwasan ta na lang siya, Doria. Total, naamantay kahimanan aron mapreserbar nato ang iyang kasing-kasing. Unsa? Ang imong kasing-kasing, Jeric, ang among gikinahanglan. Mga ungo mo? Mga vampira mo? Mga abat mo? Claudia, ipabalin kayong bata sa operating room. Kaliyot lang, Madam Doria. May phone call ka sa imong opisina. Nganong sa landline man manawag? Kinsa di ay? Mr. Walker. Uy. Ang akong cellphone di ay. Tuong madi sa sakyanan, Divino. Mao di ay nga sa landline na lang kuno siya nanawag kay unattended ang imong cellphone, Madam. Kumbaga una, Doria. Okay. Og kanang bata, ipabalin sa OR. Buhay ko ninyo. Anong gipaigdam ko ninyo din hining kutson nga katre? Kuya, kigapos ang ako mga tilog kamot. Buhay Ayaw ko. nagpangutana. Giandam ka na Buhay para ko sa ninyo. umaabot nga operasyon. Ayaw. Huwag man ko'y sakit. Anong operahan mong ko ninyo? Ayaw nagpangutana. Mahimo ba, ha? Mahiluma na, Claudia. Unsa man, sir? Pakatulgon kay ako na yung injeksyonan. Ayaw una. Madam, Doria, kaya nga na ba? O siya problema, ha? Nagkasulti na mo ni Mr. Walker? sila ang gusto mo himo sa operasyon. Onsa? Pick-upo nila ang bata og danon sa ilang nasod. Mao ba? Well, kung mao na ilang gusto, okay, sige. Kinahanglan may kausaban usab sa atong presyo. Siyempre. Kana. Na, nunya. Muanhi siya. Tana, paabutong ta siya sa opisina. Claudia? Madam. At imanauna ng bata. Pagkanag mga labi ang pagkaon, huwag patubara sa iyong vitamins. Ang mga namalitay. Nananaos lang ako. Naibuong sila. Hasta ang tindira. Marag nalingaw nga nagtanaw na ko. Naimuot sila nga. Namalit ko mga besti para sa ulitaw. Walang sila may baw. Nga ako rin masulob ng gapamalit akong mga karsunis. Pulo.
ug uban pang gamiton sa ulitaw. Mangita na kong dapit nga mingaw. Kanang, uy, makakita na ko. Adto na ko dito usbo na ako pamayon ngadto sa pagkaulitaw. Mangitsura. Mao si Lolo Amboy. Sa ulitaw pa siya. Magdali ko. Ano makabot ko sa bus nga nagpaingon sa syudad. Magdali ko. Dito kong napita oh. Mingaw dito. Ay, sorry nang. Hala. Uy, ikaw ni Achilles? Atelia na sila. Uy, lagi ka Achilles? Ha? Kay buhi mabitaw ko. Uy, gibalita nga nasunog ang inyong bahay ug naapil mong tanan. Uy, Marika, dali. Arita dali magsulti sa plaza. Ha? Usa man ang ipamalit mo, kadaghan gud anak. Ha? Kini? Kuanang ako mga ilisan. Arita dali magsulti maayo sa plaza, kilis sa simbahan. Maayo kay mingaw. Ug sultihi ko sa nahitabo ninyo, Achilles. Kay kaming tanan, pulos gud di makatuo sa nahitabo ninyo. Nagingon si Claudia nga dili ka kuno mukha. Ngano ba? Wa ka makauyo na nang giatubang mong mga pagkaon. Kalami ni ana? Madam Doria, unsaon day ko ninyo? Abi ko bag, sagupon ko ninyo, aron patunghaon og padayon, kay naluoy man ako. Unya karon, lahi man ako nabatian. Maluoy taon mo na ako, Madam Doria. Pagawasan lang ko ninyo dinhi kay mubalik lang ko sa akong pagpanindaw sa sigarilyo. Jeric, maubitaw nga ni akadini karon. Tungod kay naluoy ko nimo. Naluoy? Nya, nganong inyo mo kong gipreso bi? O nagabati pa dyan kung kuhaan ko ninyo kasing-kasing. Mabuhi pagkakuha na. Siyempre dili na gyud. Pero dili ka pa anak, Jeric. Matapos ng imong pangapag-antos. Pusa kao na. Ug ayaw kong palagutag maay. Aron may puruhan pang mausab ang huna-huna ko. Ug tumanan taka sa imong gusto. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!